Ka nagantahan eh. This is ko na ba? Lawin up, pop, pop. Hala. Saan na gani pizza karon? Hala. Isabi. Ano ka? Chinilas papa. Uy, dagko kay ba? Uy, ano? Di naman yun yung gamit na ni. Ano yan? Panglabay yan uy. Liya na. Nakay cellphone na dalatan. Awa dabi, unsa na pizza karon? Ay, lang. Nasaan ako? Eh, August 25 na pa. Ngano day? Hala. 25 na? Ang ni eh. Sama ko mangitag kwarta ni eh. Ang sa di ka pa nga nag-uol magika. Kasi di mag-uul na natin eh. Ating bayad na po sa utang karon niya. Watay ka bayad. Ulaw na kayo ko ba? Mao na. Kaya pala utang man. Tuga-tuga og utang niya. Wala ka bayad. Lumdiya. Kasi kuhan diha kay. Kakong pabiya ka sa kong inutang. Tinutokag ako rin nakabenepisyo ato. Saon na ako niya. Sama ko manghiram na po dani eh. Puaran, manghiram na po. Udunggan na po na imong utang pa. Langan, wala ko yung solusyon ti. Wala ko yung kwarta dari kabayad. Yun, maabot rong maningil ron. May ning manghiram kay ko sa lain gani. Kay layo pa man ang Judith ani akong bag-o na hirman. So, makahiram ko, bayad na ko diri sa primerong utang. Niya ang katong ikaduha, at least makaunahuna pa kung kanus ako na ako'y ikabayad sa iya ha. Mangita pa og solusyon. Okay. Ni, pwede ning ano. O basta ikaw rin bahala ana pa. Ikaw rin diskarte na kay ako. Kasi ko ikapahiram si mo. Ako'y trabaho. Kabalo man ko anak ti. Sige, tiwasa sa nimong trabaho onda kay mangitas ko kay Herman dito. Kaan eh. Sana mo ito manghiraman eh. Sige, good luck pa. Uy, ang papa eh. Ito, makahiram to siya eh. Sama dun. Alas, papa, nagpatid-patid ng glata. Tupok ni kahiram ba? Pa, naunsa man ka? Niya, kamusta? Nakahiram ka? Maging ani kaya kung nakahiram ko. Wala na eh. Wala yung pahiram sa kuha. Ay, saon man ako ni eh. Murot man ako ang silingag hiram ba? Wagin pahiram ba eh. Papriso na lang siguro ko ang style ni eh. Awa, labay mangukag pangutang good. Awa, na problema na noon ka. Ayo sa sigkuhan da TV kay na problema na bi kog maayo. Kamuron akong patubangon atong maningilay ron. Ay, sorry ko. Ay na lang ti. Ug naay maabot karon da maningilay nga wala ko kay. Tago ra ko diri ha. Diri ra ko. Hantud unyang gabi eh. Diri ra ko ay jud saba ha. Ina wala ko. Ay, maklaro magyapon ka diya pa o tanawa o klaro kayo imong tiil. Taka kay kabalo man ka nga diri ko ning tago pero ang katong maningilay dito ka bantay eh. Wala ko lang solusyon jud tago na lang gid ani. Uy, ang papa oy tuluan na siguro na ako siya diskarte nga malupit di. Pa, ali pagawas pa kay tuluan di ka diskarte daggan kay pinig diya o. Bantay ka ha. Unsa man na legit na? Ay sus, legit lagi ni awa mapid pa na imong utang. Yeah, unsa man na? Limpo po basta hindi makadungog. Ha, lingkod po gid ay. Pulo ka bulan mo kasi balik-balik dire kapuya ni ito mo bayad na tubay. Oh. Undot kayo. Dili pa barangay jud na ako to ba. Ayo. Ugod na po di nakapaningning ana pa. Hala, anang maningilay. Ay, ma'am, unsa to, ma'am? Ay, nay mong papagang kay maningil lang ta ko ba. Ay si papa, ay tuara oh. Asa man? Palit ka barbecue, ma'am? Pila ma'am, kani oh. Luto na ni ma'am. Nay barbecue, nay ginanggang, nay maruya, unsay mo gusto? Lami kani mo barbecue, ma'am? Ha? Lami kay ma'am. Ay, impas wa pa din na siya nahuwasan. Dala ma'am, pakyawa ma'am. Pakyawa ba? Sige, balik lang sa kung maayo na siya. Yes! Pa, nilakaw na pa! Uy! Pa! Barbecue? Palitan. Tama na ba? Nigakla naman noon ka! Ha? Ay, wala na day. In fairness pa, ngayon kay ka, effortless kayo. Okay.